Nagkadaiyang processed pork products gikan sa mga nasod nga adunay kaso sa African swine fever gisakmit sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kun DVMF. Ani ang report. Gingusgan karon sa dakbayan sa Sugbo ang pagukod sa mga produktong baboy gikan sa mga nasod nga adunay kaso sa African swine fever o ESF. Kani mga processed pork products gikan sa mga AAC positive countries. Sama na lang nining lamian kayong humba gikan sa China. So dito kasabot unsay gisuwat nini kay Chinese character. Na-confiscate ni sa DVMF subay usab sa ilang hugot nga pag tinguha nga di gyud malutsan sa mga inaani nga produkto nga maka-jeopardize sa hog industry. Di lamang sa Cebu City kundi sa tibok lalawigan Sugbo o sa Central Visayas region. Kining mga pork processed product na sakmit sa mga operatiba sa DVMF nga gidisplay sa mga tindahan sa dakbayan sa Sugbo. Dili lang mga imported products apan lakip na usab ang mga lokal nga produkto. Naglakip kini sa mga packed pork pata nga murag humba version sa mga bisdak ug aduna usay seasoning ug nagkadiyang dilata pa gyud. Gipasabot ni Dr. Jessica Maribuhok ang OIC sa DVMF nga higpit kining gidili kay ang mga nasod nga gigikanan nini adunay kaso sa ESF ug delikado kaayo kung maunya kini ang hinungdan sa pagsulod sa ESF sa dakbayan. This is the third time na intended for the incineration. We have already 347 kilos that already subject for incineration. Those are the products coming from ESF countries. So this is the third time that we will subject this product for the incineration. Nasuta sa mga meat inspector nga adunay balatian ang baboy nga dili haom pangkonsumo sa mga tao. The vendor should understand why we confiscate. And if they understood that it's the disease and the risk sa health risk, it poses a health risk to the meat consuming public. We have to confiscate kay para dili na mabaligya, dili na to mapakaon sa consumer kay possible man good once na mapalit na ni sa to ang consumer na tendency na ma-disseminate or ma-affect ang atoang areas, ang atong jurisdiction. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.